Emergency response sa Bantayan District Hospital. Mas gipalig-on ug mas malambuon ang serbisyo. Sa bag-ong administrasyon ni People's Governor Pambari 4, dako kaayo ang kausaban ug kalambuan sa emergency response sa Bantayan District Hospital. Si Domino Sena, ang driver sa Bantayan District Hospital, nagpadayag sa iyang dako nga pasalamat ni Governor Pambari 4. Unsi ka tuig si Domino Sena nga nag-inusara nga driver sa hospital. Lisod alang kaniya ang iyang experience kon adunay emergency. Nagpasalamat pud ko kay na-accredited na among tulo ka ambulance sa DOH nya makabiyahe na gid ang tulo ka namo ka ambulance nya among mga ambulance mga kumpleto pud og mga mga equipments na may mga EED pero mga BP aparatos na naa nasud sa tanan ug unsay naa sa ER naa na pod na sa sulod sa among ambulance karon. Gupam, thank you kayo sa mga mga tabang nimo diri sa amo sa Bantayan District Hospital kay makita nimo daghan nay kalahian diri sa amo sa Bantayan District Hospital. Dako niyang pasalamat ni Governor Pambari 4 nga naghatag og pagtagad sa pagpalambo sa Bantayan District Hospital. Gidugangan ang mga drivers, gipunan pagyud ang ambulansya ug mas gikumpleto ang emergency equipment. Gidugangan ang nurses ug healthcare workers sa maong ospital aron mas paspas og kasaligan ang serbisyo sa panglawas.